karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Sama na ko karon. Sir Hans, ganahan ka magkape? Ang pagsahop sa adlaw karon mao ang labing sakit. Ingon anak magid na, sir. Pero atong naon nga kung masahop man ang adlaw, musubang rasab siya. Sama sa kinabuhi sa tao. Kung nasakitan makakaroon, maawat ang panahon nga malipay na sad ka. Sa imong hunahuna, may kalipay pagkang muabot nako. Maghiskot na taglain, Sir Hans. Uy, maayo bi ako malimpyag ko. Limpyuhan ti ka? Og nagtuo ka nga malipay ko. Kung limpyuhan nimo ang akong kuko. Sir, nahadlok ba ako nimo ay? Nahibaw man ko. Kagisigihan ka og danis sa akong manghod nga mobiya ka dinhi. Timon eh. Aray, Sir Hans. Sir Hans, buhay ilan akong kamot. Sakit kayong kikunitan, sir. Oras gani nga mulayas ka. Ibubuo ko ang tanan kong oras sa pagpangita nimo. Aray, Sir Hans. Sir, sakit na kayo na, sir. Kung dili ka gustong masakitan, ayaw kog layas-layasi. Aray! Nakaw na! Paghikinas pa ni hapon. Oh, sir. Ay, nagkagsinultihan ini, Sir Hans. Uy, dili ba ka ni siya masakit sa kaduging panggisok? Tia Ason, kanina naman ta din sa plaza. Wa man nimong anak. Agoy. Naunsa man ka, Tia Ason? Ngano nihilak man ka? Kinsa may dili makahilak ini? Nga mura man tag nangita og dagom sa bagang duot sa uhay. Unsay uhay, Tia? Uhahay? Kanang mo kanta og ari ka diri, lingkod ka diri? Ay, di boy. Uhay ba uhay? Uhay sa humay. Ay, pastilan. Mura man nagwagi paglaom ning ako ning bakitan din his ayisa ni napita. Uy. What day say cellphone di ay? Ay naaman, pero lalaki man ang mutubag. Hala no, iya tingaling uyab. Hala, gitaban tingali siya. Gitaban? Pero lain man to gipanultis lalaki nako kung manawag ko. Mangita man sa binuon siyang ayisa. Ay, tawag kag usab. Unsa man kayo maayon lutuon sa panihapon, ha? Oh. Ako man ang cellphone. Uy, hala. Naradis ibabaw sa ref mabilin. Oh. Si mama maning nanawag. Ako ba kaning tubagon, no? Pero kung ako ning tubagon, masuko sab si Sir Hans. Ayesa? Nganong mo mong tubagay mong cellphone? Ha? Nganong mura magkagnahadlok nga nagtanaw ng cellphone? Ang imo ng cellphone? Og si Mama Ason ang nanawag. Tubaga. Imo ng inahan. May katungod siyang masayod kung haing ka karon. O kung unsa ng imong kahimtang karon. Ha? Ako tubag. Ayaw! Nganong dili man aning tubagod ng mama? Ayesa. Higayon na nimo nga mabawi ang imong cellphone. Wa may mutubag. Gibiyaan naman tingali nis lalaki. Ayaw kit pagunong, Tia. Tawag ka na sa usab. Wag yung ko makasabot sa sinultihan sa lalaki nga nagunit sa cellphone ni Ayesa. Kana, tawag ka og usab. Naanasap. Nanawag na si Mama. Tubaga lagi na. Ayaw lang lagi. Sunda si Ayes sakit. Kuya? Sir Hans?
Maayo kay magkamaog ka na mosunod og balaod ining baya, Ayesa. Hello? Naunsa naman ka, Ayesa? Higayon na to nimo nga makapangay kag tabag sa mong inahan. Dili ko gustong tabangan ko ni Mama Ket. Mas piliun pa na ako nga magpabilin din uban ni Kuya Hans nimo. Kaysa mo pauli ko sa kong mama. Kinsa man gyud ka? Anong ikaw magimutubag sa cellphone ni Ayisa? Una-hunaan na lang nga napriso ang imong anak. Napreso si Ayisa? Oh, usa ka binilanggo ang imong anak. Tungod kay dako kay sagsara ko. Gipatay niya ang akong pangasaw unon. Nakabati ka ba? Busa kinahanglang mapriso siya. Tinuod ka? Nadakpan nas Ayisa og napriso na siya? Oh, dinakpan na si Ayesa. Ug dili na siya makagawa sa prisuhan. Bye. Oh, hello, oy, taysa. Gibutang ako eh. Unsa naman taon ni naitabo ni Ayisa? Uy, napriso naman di ay siya. Tiya, ason. Tata, ubanikos presuhan be, nadakpan kunos Ayisa. Hala, unsa man yang sa tiya? Nakapatay siya. Nakapatay ang akong anak. Ayisa! Ay, ayaw lang pagkilap din sa plaza kay itanaw ng mga tao ni mo, tiya. Pasag di na sila diha, oy. Nag-uol ko na presos Ayisa. Magbuot na sila, buhila ko dire. Dali na tatauban ko. Mga to kita prisuhan. Wa man ko katultulan ng prisuhan, tiya. Saan? Na, mamauli ta. Magpauban kong tiyo. Nagtuon ang imong inahan nga napriso ka. Uy, klaro na kayo na nga. Matog itog mga presuhan si Mama. Mangita agito na ako dito. Mabuang na lang siya og pagpangita nimo. Dili ka na niya makita. Mayo hinuon nga magtuos Mama nga napriso ko. Aron dili na siya mangita na ako. Unsa. Nadakpan ang imong anak, ha? Mao ka na, tiyo. Saan man inako, tiyo? Tawangi ko, Joby. Atong pangitaon ko ha, impresuhan as Ayisa karon. Ay, unsa magitong anak mo, ha? Bagtig di ito, ha? Bagtig ito, bagsig itong mga babae, ha? Unsa naman taon Ayisa? Nganong may patay man taon siya, uy? Tabangi taong ko ninyo. Ay, Bisa bayag magsige pa mig-away atong Ayisa, pero dili gihapon ko musugotoy nga mapriso siya. nakapatay mga siya. Mapriso gid siya. Ay, Sorry. Unsa unjud kay akong buhat, no? Aron ako makumpensar si Ayesa nga mubiya na lang din eh. Dili mahimo nga prisuhon siya ni Kuya Hans din eh. Ken. Tanawa. Ang ngayon kini mong gihatag na ko. Ang ganyan magkabisag unsa Ayesa. Kay nindot magkaglawas. Mao ba? Salamat ini ha. Ayesa. Inig katog ni Kuya Hans karong gabi. Manglakaw ta. Kent. Ayaw na lang gud paghago-hago para nako. Okay na ko din eh. Unsay okay? Dili ka okay din sa mga kamot Kuya Hans Ayesa. Namiligro ka. Dili ko musugot nga iya kang ipuli kang kara. Ha? Wa pa ka makasabot sa gusto niya mahitabo? Ha? Gusto siya nga niya ka. Kay ikaw ang mubarog nga mao si Kara. Oh. Kan mao niyang gusto. Ako lang tumanon. Unsa? Pero unsa naman lang ha? Kung dili siya makapugong siyang kasuko nimo. Ug iya kang Iya kong unsaon. ay sa babae ka. Lalaki si Kuya Hans. Ug naasi sa kasuko ug kamingaw kang Kara karon. Unsa naman lang ha kung iya kang pahimuslan. Ha? Wa ba ka madlok? Ayesa! Patawag ko kape! Nakabati ka.
ulipon ang iyang pagtatar nimo. Mas maayo hinuon na nga ulipon lang iyang pagtratar nako. Aron, dili siya makanahon na sa pagpahimos nako. Gawas pa. Mahal kaayo niya si Kara, Kent. Ug dali mahitabo nga, ipuli ko niya sa dapit ni Kara. Sama sa naasim huna-huna. Ayesa. Sige, diha ka una. Kutawan ko una og kape ang imong maguwang. Gamhanan na jud kaayo ang tingog ni Kuya Hans kang Ayesa. Sir Hans? Ni anang imong kape, sir, oh. Ako lang ning ibutang sa kilid nimo, ha? Oh, tawagan lang ko, sir, kung may isugo ka. Nara ko sa sala. Di ka pwede mo gawas. Ha? Anay ka lang sa akong kwarto, matawag ka. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!